patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Malipayon o mabulukon nga Pasko ka nato tanan mga kapuso din sa Central ug Eastern Visayas. Welcome sa laing labas nga episode sa GMA Regional TV Live nga inyo makita Lunes hangtod Biyernes alas 8 sa buntag. Ning panahon sa Pasko kapuso, tigidyapo nato ang hikalimtan nga maghinatagay sa regalo, pagkaon, panahon ba ug uban pa nga panginahanglanon sa mga nagkinahanglan. Good morning kanimo, Partner Cecil. Good morning, Nix. Thank you, Daan. Sa imong regalo nga Ang dami pagkaon. And good morning sa ato ang mga kapuso din ha. Mabulukon na Pasko kanatong tanan. Ilabi na sa ato ang mga loyal and supportive na tigtanaw sa ato ang morning show program. And mga kapuso, bisan pa man, niining ato ang kahintang karon, di gihapon natin ikalimtan ha. Kining pag-share and pag-care sa matagusa sama sa ato ang pamilya o sa ato ang mga higala. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Okay, hapit naman ang Pasko mga kapuso. Nang hinaot kami nga padayon ninyong suportahan ang ato ang Daigon on Air. Busa atensyon diha sa mga choir, sa mga grupo o kaha sa mga gustong mag-solo o mag-duet nga hilig kayong manganta, join na mo sa ato ang Daigon on Air. Gamit ang official GMA Christmas Station ID isang puso ngayong Pasko, kini inyong nadungog karon pag-record lang mo sa inyong kanta ug ipadala sa amua sa kahigayunan nga makita mo sa telebisyon. Karon atong tan-awon kining gibuhat ni Nino Ray Cabanyero, taga Barangay Camputhao, Cebu City. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Isang puso, ikaw at ako, nagmamahal ang totoo. Isang puso, ikaw at ako, magkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko, para sa Pilipino. Isang puso, ngayong Pasko, isang puso, ngayong Pasko. Thank you, Nino, ug Merry Christmas here sa mga taga Camputhao. Oh yes, Christmas is in the air na gayud mga kapuso. Busa din sa GMA Regional TV Live, sugda na nato ang ato ang morning kay karon taon-taon atong mahinabi si kapuso actor Radson Flores ug sayranta ang mga kalingawan nga dalit nila sa Cray Crew. Ug ato sa mahinabi ang usa ka cardiologist nga maghatag kanato og katin-awan kung unsa ang mamahimong epekto sa labihang pag-inom sa ilimnong makahubog. Busa, tutok lang din sa GMA Regional TV Live. Ato sa maila-ila karong taon-taon kini usa ka bisdak vlogger nga dunay makalingaw nga mga vlogs maghatag sab nato og kalipay ining panahon sa Pasko. Karon ato nang sugdan ang biz talk ni partner Cecil kauban si kapuso artist Radson Flores. Human sa pagsalmot niya sa Starstruck Season 7, karon andam nang magpakita sa iyang abilidad sa hosting si kapuso star Radson Flores. Busa sa iranta ang bag-o niyang online show. Let's all welcome Radson Flores. Mayong buntag, Radson, and welcome dito sa GMA Regional TV Live. Maayong buntag din sa iyo, Ate Ces, and sa mga nakatutok ngayon sa GMA Regional TV Live. Sana maganda yung umaga nyo. Ay, oo. Maganda talaga yung umaga namin dahil kasama ka namin this morning. Kumusta ka na, Radson? Okay naman po, okay naman. Buti hindi po masyado na-affect ng bagyo. Ayun, tuloy-tuloy pa din po everyday hustle and work. Mag-throwback tayo ngayon, Radson, kasi nag-umpisa ka sa Starstruck at isa ka doon sa mga nag-dream, nag-believe, and nag-survive.
What was the biggest lesson that you learned from joining Starstruck, Radson? For me, yung biggest lesson na natutunan ko sa Starstruck is kapag hindi mo pag hindi ka nag-work hard para dun sa isang bagay na gusto mo, hindi mo deserve yun. There's no such thing as deserving ka kung wala namang kasamang hard work. This morning, Radson, may good news ka sa mga fans mo kasi you'll be hosting a new online show sa ULOL, itong Cray Crew. Can you tell us more about Cray Crew? Ano yung mga segments na hinahanda nyo? Dito po sa Cray Crew, gagawa po kami ng mga adventurous vlogs, mga about mga goodness in life. Mga maganda may matututunan kayo eh. Basically yun eh, may matututunan kayo dito sa ano. And minsan may mga igigest din kaming mga artista na sa GMA din. So yun, abangan nyo yan. Masaya yan. And I'm sure it's gonna be really fun-filled and full of challenges and pranks. Among the 4 handsome hosts, di ba? Kasi kayo talaga, magkakaibigan na kayong 4, di ba? Dito sa Cray Crew. Sino yung pinaka-makulit among the 4 of you? Nako, madali lang yan. Si Allen, no doubt. Si Allen talaga. Nakakadagdag siguro siya yung pinakabunso. How about sino ang pinaka-matakaw? Medyo guilty ako dun. Actually, ako yata pinakamatao sa Starstruck nun. Baka yung mga food packs. Kami pala ni Allen, kasama ko yun si Allen. Inuubos namin yung mga natira-tirang food packs sa Starstruck pag uwian na. How about this time? Tingnan natin kung si Allen pa rin yung isasagot mo. Sino ang pinakalapitin sa mga girls? For me, like observation ko, si Abdul talaga. Like, he's got that Caucasian look, di ba? Eto, last question. Bakit kailangan namin panoorin ang Cray Crew, Radson? Meron kaming sarili naming mga content na gagawin. Like, kami talaga mag-iisip. Tapos, masaya siya eh. Masaya, tas adventurous yung vibe. Yung tipong after every episode, hahanapin nyo na agad yung next episode. So please invite everyone sa Cray Crew on ULOL and of course, yung Christmas message mo din para sa lahat ng mga Kapuso viewers natin. Ayun, sa mga kapuso namin dyan, nanonood ngayon sa GMA Regional TV Live. Excuse me. Manood po kayo ng Cray Crew. Masaya po yung mga gagawin namin dito. Nakaka-excite. Tapos, ang Christmas message ko po sa inyo is stay healthy, stay safe. Lagi kayong mag-alcohol, kumain ng healthy para mataas yung immunity. Kaya lang po. Have a Merry Christmas soon, mga kapuso. Advance Merry Christmas, Radson, and thank you for joining us this morning. Thank you, Ate Ses. Thank you. Ingat ka. Ingat din po. And that was Radson Flores, mga kapuso, nga angay ninyong atngan sa weekly episode sa Cray Crew na siguradong crazy jud ang kalingawan kauban ang mga handsome hosts sa Kapuso Network. Busa, relax and enjoy your morning, mga kapuso, kay mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, labi na nga nag-angat ang Pasko, siguro ang kadaghanan murag mo inom kunog daghan kay selebrasyon man kay mga kapuso. Apan angayan kunong bantayan kining gitawag nga Holiday Heart Syndrome. Unsa man ni mga kapuso, punto medical ta karong buntaga magpakisayod ta kabahay niini. Atong mahinabi usa ka cardiologist, dun siya subspecialty sa vascular medicine, si Dr. Brett Batoktoy. Good morning, Doc. Good morning, Nico, ug sa tanan natong mga viewers. Okay. Daghan kay salamat, Doc, for joining us this morning. Unsa man ning Holiday Heart Syndrome, Doc? Kaning term nga Holiday Heart Syndrome, so ang first word niya holiday. So common siya nga mo-occur during holidays or occasions. Like karong Pasko, no? Kay during this time, Nico, nga gawas nga perti ta mo kaon og lami kaayo nga salty o mga fatty foods, kusog po kayo ta mo consume og alcoholic beverages. Dayon ang second word niya, Nico, is heart. So it affects the heart. So during drinking, ang tao
tagamtam siya og palpitation or abnormal beating sa heart. So ang iyang another term is alcohol-induced arrhythmias. Mao na siya tungod sa alcohol. Ah, ah. Unsa may manifestations nga mabantayan sa pasyente ani Dok kung nagkaingon ani siya? So, ang bation yun, of course, kung may irregular na ang beating sa heart during kanang drinking, ang pasyente magkakakuan siya nga kuba-kuba na iyang dughan. Okay? So, marag butok-butok, kusog na. Usahay, mura nagmoabot ang pitik niya, nga mura siyang matukan. Usahay, muhuot na iyang dughan, mag-chest pain or chest tightness. Naapoy uban nga maglisod na gyud og ginhawa niko. Then ang uban, kung severe na gyud ang palpitation, ang uban makuyapan na gyud. Okay? So, na palpitation, pero kani usahay pod na intermittent, meaning on and off. So, during drinking, naa siya, nya usahay mo pass pod sa drinking ana mo, di na siya mo inom, pwede po na siya nga mawala ra pug iyaha. So unsa may Oo. possible complications Dok kung mapasagdan lang ni Dok? Pwede nagmakakos og maluya ang muscle sa kasing-kasing. Okay? So pwede siya nga maghingan lang heart failure. Okay? Then kada pud kay irregular iyang beating Sir Nico, irregular dili kayo maayo ang circulation, makakos pud na siya og stroke, no? Sa atong ubang mga pasyente. Nay uban Sir Nico nga mag cardiac arrest gyud tungod sa holiday heart. So those are possible consequences nga mo advise ta nga mas maayo gyud nga mag-adto gyud sila sa hospital para gyud examine ning mga sila. Sa uban pa gyud Dok, doon na siguro yung existing heart condition ang yung mas mag-amping pa gyud. Unsa may ma-advise nimo nila Dok karong Pasko? Lagi kaning existing heart condition, there is such thing gihiran na nato kanang naa na maghihalang alcoholic cardiomyopathy, kana ganing mga kusog kay mo inom og alcohol for a long time nga naka weak na gyud sa muscle sa heart. So these persons kinahanglan na gyud sila mo stop og alcohol drinking. Ug unsa ka ready ato mga hospitals, mga heart centers aning mga kaso Dok? Kanino na itong mga hospitals, kay balo na ana gyud tay mga algorithm. So naa na tay mga guidelines nga gibutang sa emergency room nga unsay buhaton. So these are pathways nga buhaton kung naay moabot nga pasyente nga ingon ani. So usually ato yung extract sa pasyente, may baon mo gyud nato labi na holiday heart, may baon gyud nato nga nakainom ni siya. Makaibalo gyud ta nga alcohol. So ang importante is the diagnosis nga naay nakainom ni siya alcohol, okay? Dahil how kanang nang ultrasound ng heart, like today ko tanawon kung naabay underlying nga cardiac problem or kung wala underlying cardiac problem, mura kampante nga holiday heart kay gyud ni siya. So once the alcohol wala na sa lawas, mubalik ka sa normal ang beating sa heart. Dok, of course, mag-inom man Dok no nya basig ka na igiyon ka Dok nga makuyapan or tungod sa mga epekto ani. So mayo jud na ay kuyog gyud Dok, di mag-inusara bali. Tinuod ka kay ngano, pwede man day ang tawo nga bisag kanang wala siya kasulay og inom, then mo inom siya gamay, maka-develop din sa holiday heart, so mabag-uhan siya. Okay? So hinuon kita ang mga Pilipino, common mong kay nato nga kuyog yun sa mga barkada or nato sa to ang mga atong family during this time of the year, manay okasyon. So mao na og inom. Mao lang ang ako lang ikuan gyud nga together with alcohol mukaon gyud kanang fatty and salty food, so mao ginay usa sa contributor increase the blood pressure, then mao na makakos og holiday heart syndrome. To cap this off, mensahe nimo sa mga nagtan-aw nato karong buntaga. Mao na mo to, so moderate alcohol drinking during this season. Then mao lagi hapon na ako ipaambit katong one of our advocacy sa among Philippine Heart Association, no? So the Philippine Heart Association group of cardiologists throughout the country, naami katong 52100. Okay? Kung kakuan ka adto siyang 52100, that is 5 servings of fruits and vegetables, okay, per day. 2 hours of screen time, okay? So wala siguro ilabot ato mga estudyante ani kay kuan man sila, online classes man. Okay? So 1 hour of moderate activity, so murag brisk walking, nya murag padington og gamay, okay? And 0 sugary beverages
and zero smoking, especially secondhand smoking. So that is 52100. Thank you so much. Good morning sab kanimo, Dok. Okay, thank you. Ubalik pa mi mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, pampagaanta ning orasa og pampasiaw mga kapuso. Pampagaan sa ato mga gibati. Makauban nato karong buntaga mga kapuso. Proud bisdak ni siya nga vlogger nga inanay na gyud nga misikat sa lain-lain ng mga social media platforms. Maila-ila nato si Sir Chito sa Muntina. Good morning, sir. Maayong buntag, Sir Nico, ug isang mga tanang kapuso din sa Cebu. Thank you so much, sir, for joining us this morning. Murag daghan na gyud siguro naka-familiarize nimo sa social media. Kanus amang ka nagsugod, sir, in imong pag-vlog? Dugay-dugay na sa Sir Nico, no? Mga 2016, medyo, to, mga for fun lang doon, no? Mga yaga-yaga lang doon nga mga video. So niya, nag-viral, wala lang ko nag-expect nga nag-viral siya. Tapos moto, nasundan na dayon kung mga uban nga contents nga na-realize na ko, mga Bisaya to siya sa una, Sir Nico. Kunya nakaingon magugong nga marag kahibaw mo kung English. So mag-English punta pupuntahay. So moto nag-English ko mga contents nga more on travel and lifestyle na gina-feature na ko ang mga klase-klaseng lugar din sa mo sa Mindanao. Gawa sa travel, murag ning venture na siya kaning mga pasiaw, sir. Unsa po'y nakapaaghat nimo? Na maugid. Maugid, Sir Nico, kay tungod lagi aning pandemic lagi, Sir Nico, no nya na-realize na ko ang mga tao bitaw kay murag syempre daghan na kay sila ginaisip, stress na kay sila sa mga panghitabo. Nakaingon ko nga ipagawas na lang siguro na ako akong superpower nga kanang kuan kanang pinakinggoy ba niya. Moto nagsugod kog TikTok, nagpasalamat ad ko sa TikTok kay gitagaan sa gug kanang maayo nga career sa kanang nga platform. Ubay may mga vloggers karon, sir, nga mga Bisaya, mga Pinoy, pero unsay nakapa stand out nimo, sir? Ang ako lang siguro, it's really more of di yun na ako. Kumbaga, perminti yun na ako ba nga ginasulti nga proud yun ko nga Bisaya. Proud yun kaayo ko nga mauni akong inistoryahan, mauni akong gidak-an. Ug there's more to Bisaya people bitaw. Of course, proud man gyud ta, sir, sa atong pagka-bisdak, sir. Doon na kay vlog na makalingaw nga mga struggles sa usa ka Bisaya dito sa kauluhan dito sa Manila, sir. Daghan jud, sir, oy. Such as unsa man, sir? Ano, sir, ang real life story yun ako, sir, kanang bulad pinika sa tinuod yun na, sir, kanang siyempre lami bigyan ng bulad, sir, no, nga pagkaon kay paborito magina sa mga Bisaya, sir, niya ipadlate lagi ko, sir, niya makalimot bitaw ka sa kanang pangalan bitaw mo to nakaingon ko nga naamoy bulad niya. Meron kayong bulad niya, wala kasabot ang tindira, sir. Sir, gawa sa imong personal nga social media platforms, doon na po kay gi-introduce karon nga daw Love Team, sir. Pwede bang ipaila-ila sa nimo ni sa atong mga viewers? Yan na, sir, kanang experimental lang sa gid ni siya, sir. Experimental lang man gid ni siya nga kanang sulayan ako nga nakoy makauban. Mo to karon ang akong kauban si Robzan. Magbuhat na mi karon sa amo ang third episode. So far, okay man ang pagdawat sa ako ang mga followers sa amo ang mga videos. Magpadayon gyapon ang ako ang mga contents sa TikTok kaning bitaw sa mga voice over nako kanang mga ingon ana bitaw, sir, mga commercial, mga DIY commercial kay mao man gini paborito gyud sa mga Pilipino, especially sa mga bisdak, ganahan kay sila sa kuang mga DIY na commercials. Sample service sa DIY, sir, para makadungog mi sa imong tingog, sir. Introducing the world's #1 kakanin, Orchids Biko. Papalita mga suking tindahan. Moro gito, sir, moro gito. Pagkaninot paminawon, sige, sir, ato na i-promote, sir, Orchids Biko. Orchids Biko. Pagka-alegre. Di na mo palab yun ang higayon, sir. Amo kang pasuwayon og voice over, sir, sa atong programa GMA Regional TV Live din sa Cebu ug sa Central ug Eastern Visayas. This is GMA Regional TV Live, Eastern and Central Visayas. Kauban si Sir Nico. Pagkanindot sa maugyudeng Salamat, sir. in demand. Finally, sir, message mo sa mga nagtanaw nato og pasing gusto ka mohabol pod sa atong mga viewers, mo invite to check out your platforms. Sa tanan akong mga followers nga mga Cebuano, mga bisdak dinha sa Visayas,
daghang king salamat sa inyong pagsuporta o padayon lang mo sa pagsuporta sa ko ang TikTok. It's Chito sa Muntina. And ang tanan ako social media platforms, Facebook, Instagram ug Twitter, Chito sa Muntina lang na. Og again, soon mag-vlog na ko sa YouTube, so atengin na ninyo. Daghang king salamat sa inyo. Thank you so much. It was nice talking to you this morning. Salamat, Sir Chito sa Muntina. Salamat. Sa Biz Talk, si Kapuso Radson Flores ang atong nakauban nga kabahin gihapon sa The Cray Crew ug angayang atangan na ilang mga pranks, challenges ug mga pasiaw alang kanatong tanan. Nakauban sa bato mga Kapuso si Dr. Brett Batuktoy, usa ka cardiologist nga mipasabot kabahin sa holiday heart syndrome o kining epekto sa grabe nga pag-inom na alabi na karong panahona mao nga pahimangno niya hinay-hinay lang. Og sa katapusan na ila-ila nato ang vlogger o influencer nga si Chito sa Muntina nga migamit sa iyang talento ug hibaw alang sa kalingawan ug impormasyon pinaagi sa social media. Pila ka adlaw na lang gyud sil Pasko na ang pahimangno gyud ni Doc nga in moderation tanan. O, di ba? Drink and eat in moderation. Hinumdumon ta mga Kapuso nga kining Christmas, it's a celebration lagi. Pero of course, mas importante jud ang spiritual celebration and renewal. Tinuod. Sil. Busa mga Kapuso, adu na kami ibilin nga pabaon alang kaninyong tanan gikan sa American newspaper columnist. Let us remember that a Christmas heart is a giving heart, a wide open heart that thinks of others first. By George Matthew Adams. Sa mga gustong mo preview pagbalik mo ang episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimo sab Kapuso sa among official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang kay salamat sa inyong pagsalig sa programa. Thank you for joining us this morning mga Kapuso ug nang hinaot kami nga mag-uban ta kada buntag dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Hangtod sa sunod ngayon, that in all things God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe always. Kapuso.